Batikim. Kimi, bati. Sabang taon sa gakot. Dapat pa. Dapat. Ay, ngamadig mo na yan. Mandiyan na lang na. Saka kuryot. Bulit ko daw. Sunod. Hala guys. Kinakutay. Harap mo na tagdali. Guys, mazong buntag na tanan. Nakapuno dyan may tubig na. Nagawan ganihang kadlawon. So, muna nakasawad mi guys. Dari na puno-puno dyan pag amang balding dake. Dari hanang ipang takan dari dia. Hanang ipang tako. Dari uban nga kuan baldi. Hindi. Kaya man sa una mapuno guys. Kaya ka naman sa makasawdan na. Mo din ni ang mga kahoy guys. Nga mga ipang tanam. Mangyum. So, mo na ang mga tanam guys. Kanay mangyum. Ang mga trabaho sa kana nakalimot na hinungkuhan nito. Parehaming tulo kami ate Ali ay sa si Mando. Kaming upat day guys, nakasagad mig trabaho sa municipal. Diyan mo lagi na imong kuan magtanong mig maingani mga kahoy ba. Para sa tangkalikasan. Guys no. Kamay trabaho makatabang patas sa tangkalikasan, double purpose ni guys. Gana, salamat ka jong daghan ka jong salamat ni Mayor. Ija ming ipasagad ka extra in town guys. Mao na trabaho guys nga dara miss bye. Naman na nang may og kahoy kada adlaw makatanong may sa kapuno duha pait sa kaadyo kasi gasang jutaan nila may tanam guys kay dari gamay ra mig juta so sikin sang juta dani mga tamnan nila na swerte ang matamnan na namang juta guys yung mga kahudja mangyum dili ra mo gani sila managke guys kani kahudja susi sa ko dadto span guys sa mga garden matos ako sa mga garden guys kay nagharog na sa pag-abril kaso ako ka video ganina kay di ako gibuhat hipos ko dadto sud nangarian guys. Dahil na guys, agamang mga okra. Tutagas na siya. Hanggatong amang uban nga gipang tanom daring mga sidling kaya uman siya nanuruk. Aghang batong pilara ka buok. Niteruk ag okra kasagara nanuruk na ah. Mga okra pa no kasagara nanuruk. Na okra. Ag karing pa atang puno ang batong pa. Ang batong na maupat ra ka puno ning kuan. Ito nga, pero amang palidja, ito na guys, diya, giharugan na papag-abril agamang palidja. Uy, wala mo ko ka-video gani ha. Nakakot sila sa papag-abril o kana na kagingking. Kaya kuya Gail. O ka-video kaya diha mo ko gibuhat na to sa nanghipos man ko. Dada na, ala, ulian nag-amang hala guys na ah. Aksyon naman ay katay ng itong palidja gab na. Uy, salamat sa Ginoo. Katay na sa gamang palidja. Pat kapuno in tao ng amang palidja guys. Giharuga na ganihan nila sa papag-abril. Daan na nindot. Ingani magharug guys. Kuanan o kuan butong. Kanisang mga kagingking. Mo ni kagingking. Mo ni siya kagingking guys. Kaning tumoy bitaw sa butong. Kana na. Kay daghan man nizag sanga-sanga. Mo ni siya may ibutang og maingani. Kuan na papag-abril guys. Kay na mananap. Di makadake o di makakatay og kanon sa mananap ba. Diyan na isang gi-spray. Dahil saan na yung gi-spray pa? Wala nit. So sprayhan na siya guys kay gamay pa man mo arong kuan siya makakatay. Kaw di sa sprayhan nga na kan anas mananap. Pero mamungan na sa puhon guys di na nato sprayhan kay delikado mag-spray sa camera bay mga. Morning guys, najong buntag. Morning guys, najong buntag. Najong buntag. Ara malagi ni mong pa ha. Sa malagi kag pangipit. Ano pa ka sunod na matras garden. Sayang aga mang ubang kuan ba pero magkuan mi guys magsidli magtanam kog utro dadto. Sabod mi utro to among mga ubang sidling. Nawa man ang uan nerek ang uban. Ang batong na upat ra pining teruk. Kanang giharugan na si guys ingani ra magharug og batong. Ini ra pukon ma na ba. Butang nga na hagkat teres nylon. Paits na. Di agaba namang kuan diri guys, agaba namang nga kanang gi-sabod. Kung na kuan na ba. Ay kamang mga bulanghoy na narak na siya guys. Nalingsing na. Agko basa pa dari wa man. Agoy. Wa na narak agko basa pa no. Ang bulanghoy mo nang uana na nalingsing na. Ya. Na salingsing ang bulanghoy nga to pa doon. Naagad ni mga manuka kamoy tigot-kot na ni sa mga tanam ha. Hagasan mo litsonon ron. Gamay na rabazad mo gibtang na nito balhibo. Ito. Buyag agkuan guys. Uy, kanang naay palidja.
Buyag ag palidza. Uyang. Buyag ka adso. Dari nga linya kay nanurok panan pano. Kada. Buyag siya guys. Na. Salamat ka sa Lord. Magkakuha namin dani puhon. Tagdari kay wa mananurok ag duha. Kut-kut mas manok. Diba, hindi na pagkay timanan day na. Golden berry. Di ay isa di sa anak. Hilaw pa na bi. Ay daghang bunga na rin citrus. Yes, daw sa mga garden na hala daghang bunga ni dyan na tanaw guys. Na uy, aron daghang bunga mura pa sa kadag ag limonsito. Po managke na si lami na sa kanon. Na suday daghang bunga. Na papagabril mo na kay nung guys, na daghang bunga bi dapit nga sa akin. May nakagbong na magkauna ko. Sa una kay diha man toy bunga dahil nakuha nila dagke ang una daghang bunga diri sa ibabaw na. Wala, daghang bunga guys na may makuha na puhuan. Para aslam po na siya. Lami sila na dyan ibutang skinilaw. Gabno. Naman tayo nagbong na nagkauna ko. Nahanay daghang bunga guys to ah. Mo ba na mahadlok ag wakwak pa? Adi na maog biyasong. Abi ko mo nagkatong panghadlok kay wakwak guys. Ingan man sila nga mahadlok ko ng wakwak kay buhuas biyasong. Di ba di na maog biyasong. Citrus dahil na siya. Citrus. Di na mao. Di na mao guys. Sabi ko mauna. Di pangbaho na sa manananggal. Pangbaho ko mas manananggal gabs. Yes, magkuha ko na rin sidling na mas pitsay kaya may isabo dadto. Dara guys. Pit-pit ito na ni. Ang mga pitsay na tanan. Dara guys, isabo di pa pagabrin. Ha? Dari pa na isabod agaban. Mo na ijang liso. Dara ko magsabod. Mga pitsay manarek lagi na. Sunod adlaw na, turek na na. Hakot tayo may karoon ng graba guys. Una nagmakuya sug hakot. Dari mga tambakan ng graba guys. Hakot na kuna sila kuya. Kughang baldi. Kaya rong dali mahuman ba. Sila guys kay nay kuan manad. Mananap. So lami dyan sa matambakan si guys na. Lami sa matambakan kay di na kanang hitak ba. Hindi na pada kubkubon sa mananap dan eh. Ayaw sila lang kin. Ako tami guys. Koto na mag-grab aron matambakan dadto ba di mahitak. So sakto ra dito si dadto pinahanay-hay baag ka ng juta kay kung mapundo siya ka na mapatag pundo ag kung pinapatag siya pundo manggad ag tubig mo na mahitak. So sakto ra to siya pinahanay-hay siya kay aron di mapundo ag tubig. Pag-abril man mo yung tiguan. Tig. Sud sa graba. Dito pala. Tidong. Udah, dari. Kada. Ano yung masangkin? Sinataportahan kayo pinag- Ha? Raga ano dai kuno pagdagbal dito ko buok kanang dagke. Itaw. Atla. Batidong. Batidong. Humana ito trabaho dong. So dyan na siguro may palis guys mga laba. Una masang unahan ning amang kuan. Pagtambak sa amang pagtambak daring graba ro. Di na malapok dari. Hukas man sila, hukas kay pangalimutan. Tabang ka, pagdagin mo kumay, silanan. Koday. Minsan. Iring. Ano ni? Di, lola ko. Lula Kimyat. Apila na ta dari pa dia, dari pa dong sa mga dirty kitchen kay sa mo ring atamakan dari graba. Nana kay arong kuan han dili na may sagbot dari. Dari. Tambakan pa ni na dari guys. Nana. Tambakan pa na naman nana guys. Adto pa dong sa mga dirty kitchen kay arong di lapok ba og panahon sing uwan.
Grabing kasugag hangin dari, habagat. Day, hawa dia day kay sa lubi. Wa, habagat. Habagat ako. Ha? Uy, ginoo ko. Hawa day. Kasi matagak kag lubi. Mas Madam Berto day ko. Tabang ko na si guys. Ano ko porma. Tapos tabangan. Terus kikig ng kunat gamay. Hubaga ra magkunat to. Arang hubaga. Uy. Hubagang ati. Uy, ang maasa man na imong ipok day. Hubagang ati. Uy. Iba. Ato arsa na igisi. Hubaga. Kata pa nang. Uy, jara basil pa pa. Uy, ginoo ko. Anong basil guys? Jara. Lag basil tagak siguro ni ba? Yanis koan. Rambutan, tagak sila da. Patay ang baso, delikado na matumban, makabunol. Labaya. Uwe, sinila. Okay. Laba na siya ya. Una-una kami unsa nami. Ako kami. Maujud. No perms mga kabataan. Takot ang bungangan. Balhin na mga kabaldihan. Matambakan na mga darig. Dapat. Kalau tak pa, balhin ka na ito. Kasi makumbukot ang kanot. Aglit na rin sibag no. Aglit na tagamay. Hindi naman kabuloy. Si Kubuloy, sige gilak. Ma? Hindi ko nito na guys, baldihan. Ang bugaya na ni. Ano? Kapatas iba pa no? Yay! Mana guys, bitaw. Magtambak pa mi dato guys ug tiwas. Amo pa nang tambakan. Matiya ikaw sud. Kaya lang pa manod sa graba. Kapag ibuhat sa pag-abril. Amabo. Ito nakakuton ron tanan. Ako time. Abang naghakot guys, karong adali. Bati dong. Ayo dong. Madali. Dari na may tambak guys, dari ya. Adong tamang dirty kitchen. Tanong ka sa atas. Kana ya? Ha? Akot na skin kinog iza eh. Ha? Duha ka, kung ano iza, duha ka pintalan. Bandingag mato, iwat niya. Papagabri mo tigpatag. Okay. Sama na skilid po. Mari. Uy, di po'y basing gamay naghakot po din taon. Pila man nakabuok. Kaya give pa pa tao. Tabang yung tao na naman guys. Kaya tadi papa, hari mana nguot mas kenut. Nguot mas kenut deh kata. Sing nanay koan. Lihaw mo. Mas na naman pila ka lugas. Oh, kim. Ken puno ka kuya ken. Okay. Kau. Nah, larga. Abang hakot ang mga chikiting. Na ako bati. Kaya human mga ligo tas dam. Hindi, Kana. Hakot nagduha ka. Gagmayng tao. Muna na mo? Hindi na, dengan data. Butang na nakim. Hakot na gawing mati. Dali. Kumbati. Napagagas. Na, sunod. Hala guys. Kinakutay. Harap mo man natag dali. Abangan dyan natin. Dali. Gay. Sa. At mandayan ka. Una mo. Kin.
Sa basking. Pa, naubos be. Na butang. Oh. Kimi, buko po mo dai. Ciao. Bugin ko. Ada pa? Sa. Sali. Ari lasyo. Kakutan. Ay, sa kakutan nagdare. Oh. Ano nang? Ayo. Last naman. Patri lugangan dari guys. Apil to dito, kopi ka. Tapos ang butangan. Checky. Lala. Oh guys. Bit-bit nag mga sila na ng mga person. Kakimi-kimi gamay nga tintalaan kanang gamay nga balde. Liwat ni ja kakin-kin pod. Mamaya, ako. Ayun, lagi nga turag pong kadaghana kay aron madaog nimo. Kakuya duha ka kuyang balde. Matso na kuya guys. Matso. Uy, bil-bil, ha? Uy, bil-bil. Kapag abrin mo kuan. Pala kay galira. Butang, unsa na naarsahan ni kuan? Kadung matangat ko kabutang. Bati mga chikiting. Okay. Wala na butangan kay mo kuan siya. Kanang tato, ma. Ma. Dong ibabaw ya. Okay. Bati Kim. Kimi, bati. Habang taon sa gakot. Dapat pa. Dapa. Ay, ngamadig mo na yan. Mandiyan na lang na saka kuryot. Bonit ko daw. Ha? Arahin namin dari magkuhan guys, magtambak o graba. Amang pamutangan dari dia. Karong di na siya makuan, labi na rin karing hagbangan sa tubig na nabuho. Pit namin mahuman. Kita naman lagi mong kuan kin mong Nike. Kita na grand dealer na. Pa, butang diha. Okay. Litten. Guys. Tata na. Ya wala na. Tala ya. Kita magbuak sa kanot. Okay. Kana. Sunod ng kuan. Sakop ni Gabriel. Sunod na mga sakop ni Gabriel. Ano ta? Okay. Okay. Mata na. Sige, kaya ka tayo. Sudlan pa na to. Ang sudlan. Ang langit, ang ikaw. Batikim! Bitpitan na imo. Kayo na na to, kaw. Una na katid kaw. Lak, sugas angin. Uy, mga puwak ng rambutan. Mga puwak ng rambutan pa, guys. Rambutan. Ang magmumuray. So, nag-isa-isa kayo na. Ang magmumuray po. Isa po kaw, isa balik na rin. Sige na. Kot, mga people. Okay. Ya, dali na ya. Dari skilid. Dari man na. Dari pod naman na. Dito, di na naman ubutangan dito. Hindi man primidiha kanunay magtinub-tinub. Dari ramo yung kuan. Hari mi kanunay dari magtinub-tinub. Dito pod. Padung sa mga dirty kitchen. Sakto na tabad to. Paduno na namang mambaldi guys. Dari magud ang mga ipanawd kanunay. So dari gazin na kanunay yung makita ni mga baldiha. Na salamat ka Jote. Kana mag-iapilan dari haghabangan sa tubig karon di siya mabuho ba. Hindi ka mabuho. Ana nabutangan na. Tabaka na graba. Tapos kilid magtambak pud midto ron. Wah, harito nga. Pwede na butang. Iya, butang da ya. Kapre takot. Batikim. Kau suli ni papa kau. Sundag kong kuya. Kau hinay-hinay ha. Sus mo tabangan, sus tabangan. Sus tabangan, kiig-kiig man. Nagkiig-kiig nagdahas isang gamayng balde. Gadzid. Ako batikim. Grabe ga. Kina. Thank you Lord, mana.
Manamay tanan guys, dana. Manamay tambak. Dari wala na mo kuha ni Dari. Alas kilid kung di kututos mga mananap. Dari pud. Mana smingming to dari manapud dito manadto. Tus pikas manapud. Mata na ba? Mato sa midatok kay basin og na napihinog. Kuha na. Kakwa mas papagabre na to. Ani usa ka buo. Mujik-jik. Na. Kapit na ni mangwag. Kani pa basig baji ni pare ah. Gab. Basig baji ni. Ha? Bayot. Ini kam sa pagabunday guys, bakit og hinog. Ha? Hinog nga? Kering yang bilik mak. Satu ni lah. Pergi bawa lah. Nanti bawa. Cik mau terus ubah saya mau kuang-kuang. Okey, bukan lah. Dah ada warna lah. Nah guys. Rambutan dah. Sigla baji dah ni pada. Baji ni rambutan na. Ya. Mga taon ni isa ka puno na bilin sa tang rambutan. Dato daghan man to no. Mas nangagiwa na ako. Ya, badot ko. Ito makangin. Uy, tabangan. Nasa nabaning hanginan ni. Okay, hangin. Siguro hangin ay hurug-hurug. Hurug-hurug hangin guys. Kami nakuha daw kabuo. Haman pa yung nakuha katanawon. Sabi sa kabuo. Ang gamakoy. Siguro hangin oy.